Oy, paminaw, ha? Kabalo ka? Sa Pilipinas, grabing daghan ng lahi nga ning adto sa Pinas. Aww. Pero labi mas daghan na ang Pinoy nga ning biya sa Pinas og ning adto sa laing nasod. Kung kabalo mo kung ano, kay ang mga Pinoy grabe kay namudalag trabaho. Sila maoy pina murag pina kadaghang Pinoy sa tibuok kalibutan nga tanang nasod na ay mga Pinoy. Pero sa Pilipinas naasay daghang lahi. Kabalo mo kun say kalainan kay ang Pilipino grabe kay na mumahal og trabaho samot nagbayran nagsakto. Grabe kay na sila mo trabaho. Meskin pag makamatay na sila basta trabaho nang isgutan ingon ana kabutan ang mga Pinoy. Maunay mindset sa Pinoy nga grabe silang mudag trabaho mo nang grabing Pinoy bisag asa nga nasod, grabing Pinoy nga nangadto. Ingon ana kad mahal ang mga Pinoy. Kabalo ka kung ano? Ha? Ang Pinoy nanglangyaw sa laing nasod kay nanarbaho. Pero ang ubang lahi nga nangadto sa Pilipinas, unsay gibuhat? Ha? Unsay gibuhat sa ubang lahi nga nangadto sa Pilipinas? Nagnegosyo, ha? Maunay usa ka kalainan, ha? Wala sa laing nasod ang daghang kwarta. Wala sa laing nasod ang pilingaw. Naa sa Pilipinas. Kay ang Pilipinas, ang ubang laing nasod, tuwa sa Pilipinas na nga to kay nagnegosyo. Kay naa dito ang pinakadaghang kwarta. Pero nga ano man yung naabot na sa ubang nasod, ane? Ha? Kasabot ka, paminaw! Paminaw sa akong istorya. Ayaw sigig tabi. Ha? Ayaw sigtabi sa tapad paminaw sa akong istorya. Kabalo ka ang ubang lahi nangadtog Pilipinas kay nagnegosyo. Ha? Pero ang ubang Pinoy nangadtog lay nasod kay nanerbaho. Ingon ana kanindot, ingon ana paminaw.